Praise the Lord. Hallelujah. Live na Santa Partner. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Praise God. Yan na sa ato ang naandan matulungan nun ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Itong pasalamatan ng Diyos sa panahon ngayon gihatag ka nato, partner. Salamat sa Ginoo, no? Amen. Dili gayud nato matugkad ang kaayo sa Diyos sa atong kinabuhi. Amen. O bati sa kita, partner, sa atong mga kaigsunan. Hallelujah. Kumusta ang tanan? Mayong buntag sa atong nahimutangan. Hallelujah, sa Tibok Amerika. Mabati kita sa atong mga kaigsunan, atong mga kaigalan, atong mga silingan. No, sa tanan nga, nagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Tanak ang atong mga silingan, ang atong mga kaparintihan nga tanan, atong mga kanakan, kaumagaran, kaapuhan, mga ginikanan. Kumusta ang tanan? Maayong buntag. Amerika. Hallelujah. Amen. O maayong kahaponon sa tibuok Europa. Hallelujah. Sa atong mga kahigsunan, kaigalan, mga mga kaparintihan diha. Hallelujah. Sa Europa o sa Middle East, maayong hapon. Amen. Ilabi na ang nasod nga pinili sa Dios ang Israel. Amen. Kumusta ang tanan uban sa atong mga kaigsuonan usab sa tibok Asia, maayong gabi. Mga atong mga kaigsuonan sa Japan, Singapore, Taiwan, no? China, Malaysia, Cambodia. Hallelujah. Thailand. Labi na sa atong mga kaigsuonan diha sa tibok lasod natong Pilipinhon. Ang Luzon, Visayas, ug Mindanao. Amen. Praise the Lord. Malipayo na sab kaming abi-abi kaninyo, no, sa sulod sa pila ka minuto. Ning kita mag-usa kita nining pagkaon nga dili madunoton. Ang among mga pag-ampo sa kanunay nga nakamong tanan sa maayong kahimtang, himsog ang inyong mga panglawas, himsog usab ang atong mga espiritu. Amen. O nga magpadayon kitang tanan sa pagkamauswagon, mabungahon sa tibok natong kinabuhi. Yes, Lord. Ato ka na lauman, kay mo ka na gusto sa Dios diri ka nato. Amen? Busa niini, sa di pa kita mo ato sa unahan, mga kaigsuunan, mga kaigalan, atong mga minahal nga matig paminawan. Kani mga bago pa lamang na matining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang akong mapaghangyo kaninyo sa inyong pag-share usab nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Yes, Lord. Ato kining i-share sa atong mga kaparintihan, sa atong pamilya, no? Kay niining maong kamatuoran, kinahanglan nato kini nga ikapakaylap sa tibuok kalibutan, kay mao kini ang kabubuton sa Dios. Amen. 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 Musang among mga pag-ampo nga kanunay kamong himsog, kanunay kamong malinawon, kanunay kamong naa sa inyong inunta kadasig, kaisog sa pag-atubang sa matag adlaw nga gipiyal kanato sa Dios. Samtang gitagaan patanyag kinabuhi ato gay kining pahimuslan. Amen. Yes. Praise God. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Nining adlaw sa ipakita mo ato sa unahan ato sang ihatag sa atong kapartner ang panahon. Partner, imo sa ang panahon. Praise the Lord. Praise the name of the Lord Bumati sa Jesus ta. Christ. Hallelujah. Praise God. Kumusta og maayong buntag sa tanan? Adlaw nga Lunes, Pitsa, 8 sa atong bulan sa Disyembre. Ug ganiya na sab kita nining atong Facebook Live ang kamatuoran sa Biblia. Kay nining maong kamatuoran atong ikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Amen. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamanan nga Dios nga mao atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapita si Betty Canapi, makikauban usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Amen. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kaigsuonan, makampo na kita. Aman, ikaw ang among Diyos buhi gamanan sa tanan nagbuhat sa yuta ug sa langit.
Yes, Lord. Wala nila ang Diyos, gawas kanimo Amahan. Amen. Amahan, salamat sa imong pag-uban kanamo, samtang nangandam pa kami sa maong bulaton, dihugi kami tanan, labi na sa kong kapika sa magadala sa imong mga pulong, ug ang tanan dungog, ang tanang imayo, ang tanang pagdaig, pasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Ug amen, ug amen. Praise the Amen. Praise the Lord. Dalagon ang Diyos sa katapusan. Hi, atong i-shoutout ato ang igsoons. Hallelujah. Salamatan. Ako, Mari, igsoon. Kumusta mo di tanan sa inyong nahimutangan, igsoon para. Good morning, sabkay ninyo. O pasalamatan na mo ang Ginoo nga naakamusad sa maayong kahimtang. God bless you. Salamat sa imong padayon nga pagsunod. Padayon nga pag-share. Kaysa inyong mga pag-share, kamo usay makapamunga. Amen. Amen. Praise Nga God. among mapagakos alang kaninyo uban sa among inanak nga dalaga na. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Okay, nining adlaw mo adto kita sa atong tema ang Biblia no nga diin maoy magapausab sa atong kinabuhi. Bible is the transforming element or di ilang ka elemento ni siya no. Mao ni siya ang galamiton nga makapausab gayud sa ato ang kinabuhi. Amen. Yes. Kung ato kini ikinabuhi, kay kini mo ang atong pag-ambitan nining adlaw, makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu. Uban sa tanang aspito sa atong kinabuhi kung ato usab kining ikinabuhi. Yes, Lord. Kaya ang pagkinabuhi, subay sa kasabutan, makaayo gayud dili gyud makadaot ka nato. Amen. Usay nay mga lisod nga buhaton, pero ang Dios gid magapahiluna kanatong tanan. Kaya naman siya inunta bala ang espiritu nga may mutabang kanato. Amen. Kini nga dawa ato kining pagahisgutan kay diha sa atong pagahisgutan nga pulong atong tan-aw ng atong libro sa inunta libro sa kapitulo 12 sa Roma. Hinuon kining kapitulo 12 sa Roma kanunay na ninatong ginaambitan uban sa kadaghanan nga magasangyaw nining mayong balita. Amen. Apan sa dili pa kita mo ato sa unahan, dadon ato sa pag-ampo, kini mga pulong atong pag-asawaan. Dalaygon ang Dios sa katapusan. Amahan, nagpasalamat kami sa panahon ngay mong giandam ka namon ining adlaw. Yes, Lord. Silyuhi kaming tanan, labi na o Dios, ang imong mga tigpaminawan, uban ka na ako o Dios, ng imong paggagamiton, ng imong bakanting panudlanan, Yes, Lord. imong tigpamaba. Tabuni kami sa imong hamili nga dugo nga di kami makita sa dautan. Walay bisan unsang buhat sa kaaway, disturbo, distraksyon nga maabot kasamok sa among taliwala. Kundi itugot mo Dios nga magmalinawon Ginoo ang among pagpamuhat nga ikaw ang Dios maipadayag ug dili kami ikaw maitaas ug kami maipaubos. Kun kami sa imong kaalam kay balog panabot nga din among masabtan ang tanan natong namong pagambitan. Ang imong balang espiritu magpadayag sa imong gamhanang mga buhat sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo manluluwas nga mahimo kining namong gabayan sa among pagkinabuhi ug makahimo kini maayo makahatag kini kanamo og maayong pag-impluwensya nga amo sab kini Ginoong ikapaambit ngadto sa awan sumala sa imong mga pulong. Kung unsay among nadungog, unsay among nabasa, among nakatunan, amo usab kining ikinabuhi. Aron niining kinabuhi ikaw ang Dios nga magpatigayon ug ang tanan dungog, ang tanang kadungganan kanimo ra gayud Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the name of the Lord Jesus. Mubasa kita sa atong libro sa Roma kapitulo 12. Kanunay tining madungog, kanunay ni nato usab nga gimemorize na gali ni sa uban, no? Alang sa uban, sa iyo na lamang ang maong inunta mga bersikulo nga atong pag-ambitan. Apan kining tanan, usahay, tungod kay makalimot ang tao, no? Ang tao na amang gikalimot. Usahay, dili ni nila magamit, no? Ilabi na sa panahon nga naa sila sa nagkalain-lain nga sitwasyon nga dili nila kontrol, dili nato kontrol. Kay walay bisan usa kanato nga makaingon, banggiita na kita ni anang pulunga, no?
Na ana na nato kanunay pero ang tinuod inigabot sa panahon nga ingnon ta natay mga kasinatian makalimot kita. Amen. Ug di nato kini ma-apply mao nang usahay matapsitorbi ang ato ang agi, no? Diri nag-ingon ang Biblia sa atong libro sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Humala sa atong NIV, do not conform yourselves to the standards of this world, but to let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Amen. Then you will be able to know the will of God, what is good and what is pleasing and perfect. Amen. Sa ato pa, sa atong kinabuhi, gituduan kita nining Biblia, nga di kita magpahiuyon sa pamatasan nining kalibutan na, Yes, Lord. o niining panahon na, no? Ipabago hinuon ko ng atong mga kaugalingon, pinaagi sa pagpabago sa atong hunahuna. Pagbago sa atong hunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Amen. Praise God. Kining maong bersikulo ha nga atong gibasa, kanunay na natong giskutan, kanunay na natong maligsan sa ato ang pang-adlaw-adlaw nga pagtuon sa Biblia. Ano say tungod sa mga nagkalain-lain nato nga sitwasyon dili ni nato dayon mai-apply sa atong kinabuhi. Busa gituduan kita sa hugot gayud nga pagpanudlo. Tungod kay diya sa hugot nga pagpanudlo ato usab kining may ikinabuhi. Samtang kun ato kining ikinabuhi, dili gayud tugutan usab nato nga kining mga butang nga dili makaayo para kanato ato kining magamit. So kinahanglan kining magamit nato, kining mag-ingon siya diri, kining nag-ingon siya diri nga ayaw sa ato pa ayaw. Dili ato ning ingnon nga ayaw gayud, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Amen. Kay kun atong una-unahon kining panahon na, sumala pa si Biblia dautan na kaayo, no? So sa ato pa do na tay aksyon, no? Do na tay aksyon nga buhaton. Ang buot sa Ginoo nga buhaton natong aksyon dinhi nga di nato i-follow unsay gibuhat ning kalibutan. Amen. Instead, allow God to change your character. Hinuno atong tugutan nga ang Ginoo may muusab sa atong mga pamatasan. Amen. Pinaagi sa ato ang pagpausab sa ato sang hunahuna. Amen. Itong i-shout out atong igsoon si Ma'am Marianita Makan. Kumusta ka diha sa inyong naimutangan igsoon? Maayong gabi ug manghinaot kita nga naa kamong tanan sa maayong kahimtang. Amen. Nga himsog ang inyong panglawas, himsog usab ang inyong mga espiritu uban sa tibok nimong panimalay ug ang tanan nga nagpakadungog kanato diha sa inyong dapit. Amen. Sa sugbo. Dalay ko ng Dios sa walay katapusan. So balik kita sa ato ang God bless you, igsoon. Hallelujah. Amen. Praise God. Salamat sa paday nimong pagsunod, pagpamati, ug pag-share nining atong live video sa atong Facebook. Okay? Amen. Praise God. So atong tan-awon ngano man nga gikinahanglan natong ipausab ang atong hunahuna sa Ginoo tungod aron nato masayran ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Amen. Nato pa klaro kayo ang gisulti diring pangatarungan. Nganong kinahanglan nga atong bag-uhon ang atong atong hunahuna nga kinahanglan bag-uhon tungod kay aron kita masayod sa kabubuton sa Dios unsay hingpit, unsay maayo ug makapahimuot kaniya. Sa ato pa ang dili ang makapahimuot kanato. Amen. Makapahimuot kaniya now. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 18 atong tan-aw ng atong mga libro. Nanabasag mo'y Biblia, so ablihan nato atong mga Biblia. Kay diya sa atong pag-abli o atong basahon, makatuon pa kita og dugang. Kung di mo makaapas, isulat ang inyong mga bersikulo sa panahon sa inyong pamamalandong, basaha ka na ninyo. Kaysa din kamo mismo ang nagabasa,
lahi ang inyong revelasyon sa Ginoo nga iyang ipadayag kaninyo, labi na kung kamo nakigistorya kaniya sa inyong mga kahimtang. Amen. Diri ato mabasa sa 2 Korinto kapitulo 3 bersikulo 18. Nangutob pa niya diha itong basahon. Kitang tanan naglarawan sa sakto ba ko? Okay. Kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo pinaagi sa atong mga naong, no? All of us then reflect the glory of the Lord with uncovered faces. And the same glory coming from the Lord, who is the Spirit, transform us into His likeness, is an ever greater degree of glory. No? Ato ba kita ko nung tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo. Binaagi sa atong mga naong nga dili tinaptapan. Amen. So busa matud pa niya gipang-usab kita ngadto. Gipang-usab kita ngadto sa iya gayong dagway. Dili dagway kanang atong Ginoo na dagway ang naong sa Ginoo no sa mga gingon niya dito sa Genesis chapter 1:26-27 maghimo kita og tawo mga himuntang tao sa ama sa atong sama sa atong dagway. Amen. Sa ato pa dili dagway as in noun face no kanang iyang kinaiya no. Nahimo kita ang atong panagway sa mga si Jesus na himong tao no. Amen. Yes. So mao na nga ang iya sang kinaiya buot sa Ginoo nga ato sa ning awaton no. Atong sundon ba ato abang kopyahon no. Amen. So mao niya siya diha no. So diriningon siya na busa gipang-usab kita ngadto sa iya gayong nagdagway no. Matud pa niya sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Amen. Ang maong himaya nagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu. See? Matod pa niya. So sa ato pa kun mao kini ikinahanglan nga kun unsay naa kang Hesus naa sa iyang pagkasiya di man ta makatupong kaniya nga gamhanan sa nga tanan no pero diha sa iyang dagway diha sa iyang karakter gusto sa Ginoo nga mahisama kita kaniya. Amen. No? Sa mao niyang karakter may sama kita kaniya. O i-shout out nato si Atit, maayong gabi diha nimo nak. Salamat sa Ginoo sa imong pagpamati. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat sa imong pag-share. Dalaygon ang Dios nga mapadayon ka sa pagpamati sa maayong balita. Ug ang Dios magapanalangin kanimo uban sa tibok mong panimalay. Amen. Hallelujah. God bless you, Day. God bless you, nak. Okay? So, padayon kita sa unahan. Salamat sa Ginoo. O, diri ato makita nga, tungod kay naa na nato, no, ang gahom sa Ginoo nga mao ang iyang espiritu, we are intent, no, to change, no, we are intent being transformed into His image. Amen. Dili kay naa na nato ang gahom di pagyudta wa pagyapon katay kausaban no. Anyway, wa man moingon ang Ginoo nga karon dayon mausab ka in kanang usa ka pamilok no. Mausab ka dayon na itaw nga usbon sa Ginoo diha. Naa say tawo nga hinay-hinayon. From glory to glory God is changing us no. Dili ingon nga usa dayon ka nakapamilok no mausab ka tanan no maayon na kaika no dili ingon ni ana. Manay panahon no dun iya man gud taog kana bitong iya taog panahon nga gihatag sa Dios diri kanato. Mao na nga atong timan-an nga tungod kay naa naman kita no sa naa naman ang iyang espiritu diri kanato. Kinahanglan masama kita kaniya. Ime? May sama kita kaniya nga sa atong pagkinabuhi kinahanglan mahimo kitang
masanag hinaagi sa gahom sa Ginoo nga mao yang espiritu nga nagpuyo o naggipapuyo nato sa atong mga kinabuhi. Amen. Amen. So diri ato makita nga we can engage no kung panalit no kanang atong pagpangalagad sa Ginoo. Mingon ta ang Ginoo perpekto no. Ang Ginoo na perpekto. Tungod kay siya perpekto man, iya tang gipatilaw anang iyang pagkaperpekto. Sa unsa nga paagi sa iyang hamili nga dugo nga naghugas sa tanan natong pagkadautan. Amen. Amen. Kay iya man tang gihugasan sa tanan natong pagkadautan, ang atong kinabuhi lahi na. Kaysa kaniadtong wala pa ta mudawat o muila kaniya nga atong Ginoo o atong manluluwas. Amen. Mao kini nga kini mao Biblia, mao kini ang mo transform nato, ang makasulatan mao gi mo transform nato nganuman kay kung kita mo engage kita sa Biblia, kung ato gali kini siyang ingnon ta i-engage sa atong kinabuhi no sa ama ni ana, na-engage ka na sa imong uyab, kananglit ha, na-engage ka na sa imong uyab, kinahanglan kung unsay naani mo iya sad sa imong uyab. O labi na og maminyo na mo kay usa na lang gyud mo no sukad mo ma-engage kinahanglan inyo ang inyong tun-an ang usag-usa di ba ingon ni ana kung kita naa na ta kang Kristo naa nang iyang kasulatan na ang iyang gahom ang iyang espiritu nga naa nato sa ato pa kanunay sa matag adlaw magpahaom kita kaniya ini amen. Amen. Praise God. Kanunay kitang makigsulti kaniya kung unsay naa niya naa siya mga kining Biblia god naani several resources nga ato gining ingnon ta maangkon o unsa bay mga bersyon nga gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Kay ang kabubuton sa Dios kung atong buhaton tun-an sa taniya sa mga butang nga kahibulungan. Nganuman tungkol kining Biblia gimugna kini sa Dios aron naa kitay tun-an. Sama kung mag-eskwela kita di ba ang libro atong tun-an unsay pangutana, unsay mga questionnaire, ang answer niya nara sa libro, no? Dili pwede nga mogawas di ang maestra sa libro. Matagaan mong examine nga wala magikan sa iyang leksyon. Mausad ni ang kasulatan. Amen. So mao nang gikinahanglan kita nga tun-an ta ni adlaw o gabi. Tun kay kun di ta magtuon adlaw o gabi. Unsa na to pag-apply ang kinaiya ni Hesus diri kanato? Unsa na to pag-apply ang kinabuhi ni Kristo sa atong kinabuhi, no? Mao nang gitudluan kita nga kining pag-access nato sa Biblia, no? Bisag unsa pa na nga translation. Gawas kun ang translation niya nga binuhat na lang sa iya-iya na lang sa tao, no? Kinahanglan ang translation mo sibo gayud sa pulong sa Ginoo nga atong ginatun-an o ginatudlo diri kanato. Amen. No? Mana nga atong una-unaon nga walay ingon ta, walay kinabuhi no nga inon ta kung naa ka sa imong pagtuo nga malayo ka sa Ginoo. Amen. Mao na nga ang pangutana unsa man pag-transform sa imong kinabuhi pinaagi sa Biblia, no? Kining Biblia mao kini mo tabang nimo sa imong pagtuo. Mao ni mo umol kanimo sa imong pagtuo. Unya diri sa Biblia mausad niya ang imong GPS sa imong kinabuhi. Diya ka makaton unsaon ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi, no? Unsaon nimo pagtubo nga pinaagi sa kausaban sa imuhang kinaiya nga makatubo ka sa imong pag-alagad, ingon nga alagad sa Dios. Amen? Amen. This can help you to make your future changes that will benefit others as well, no? Makatakod po ni sa imuhang matakdan po niya ang uban pinaagi sa ilang makita nga imong kinaiya. Amen? Amen. When you read the Bible, dili kay nagbasa ka without anything nga makita sa gawas nimo. Ano man,
Kay ang kabubuton sa Dios nga kun ang naa na nimo ang Biblia, ang kahayag sa Dios maunay naa nimo. O kay naa man ang iyang kahayag, ang kahayag sa Dios maoy makita sa imong kinabuhi. Dili na katong imo, no? Nga sa imong pagkaikaw, kung maunay tan-awon sa iya sa tao nimo, walay inon dili siya katubo. Ano man? Kaya ngayang gitanaw yung pagkaikaw, pero ang tinod kitang tanan man nagsama nga naa kitay mga inunta kagahapon nga di nato makalimtan. Pero kanang tanan kung di nato kalimtan, kung di nato biyaan, di nato ibasura, magpabilin ka na sa atong kinabuhi ug dili kita mahimong kahayag sa uban. Manang itudluan kita nga kining atong Biblia kun ato kining basahon, no? Mao kini makatabang kanato nga ang atong ugma na ikausaban ug mao kini ang makabenepisyo, maghatag og benepisyo ngadto sad sa uban. Amen. Mao na nga ang Biblia kung imo nang basahon, you can learn a lot of things. Changing the way you think, changing the way you speak, you talk, no? Mo ni ang paagi nga gamiton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa imong kinabuhi, kung naakay malisod di mong buhaton, pangayo sa Ginoo kaalam. Kay siya mohatag kanimo, sumala pa sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 5. Amen. Praise God. If kung naay nakulangan sa kaalam, ingon ang Biblia, no? Atong basahon. Pangayua siya sa Dios, matod pa niya diha. Itong tanahon, basahon nato na alin nato mamarder ang pulong sa Ginoo. Sa James chapter 1 verse 5, matod pa diha. Hallelujah. But if any one of you lack wisdom, you should pray to God, who will give it to you, because God gives generously and graciously to all. Amen. No? Ato pa. Kung diha ka nato may nakulangan sa kaalam, matod pa niya, papangayuas siya sa Dios ug dili gayud siya mahigawad sa paghatag. Nganuman, kay ang Dios may natagon. Ug maluluyon man sa tanan. See? Sa tanan, walay usa na tunga niya kaluya, kitang tanan makasasala ug gikaluyan tanyang tanan. Kay gikaluyan man taniya, kinahanglan dili kita magpahaom sa ni pamatasan nining panahon na. Ano man kay kining panahon daw ta nakaayo, dili na dali-dali ang tao karon, no? Di na pare sa una, no? Karon mas daghan pa kun ang kalibutan nagkadautan, ang grasya sad sa Ginoo nagkadako. Amen. Amen. Nga naman, kay di man siya buot nga nay usa ka nato mawala. Amen. Musa mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato mga tigpaminawan sa tanan nato sa tanan nato mga kaparintihan, kaanakan, kaumagaran, sa tanan nato mga silingan, no? Di nato dag-on nga kining atong pagkinabuhi, di nato ingon nga magpadaog kita sa dautan. Hinunua ang Biblia gitudluan kita, do not confirm, no? Sa ato pa dili nato ipahuyon sa pamatasan ining panahon na. Nganuman katungod kay dautan man. O kay dautan man dili sa kita magpadaog sa dautan, kundi atong i-overcome ang dautan, no? Atong i-overcome ang dautan sa maayo. Nganuman kay diha nini dili kita makapangalagad sa Ginoo nga naa ka nato ang buhat nga iyaning kalibutan. Amen. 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 Atong mabasa sa libro sa Roma chapter 12 verse 21, atong basahon unsay giingon diha. So atong ganiro ng atong mga Biblia para sa ato rasad nga kabulahanan. Kay kung nakita sa pagtuon niini sa matag karon ug unya, sa hinay-hinay atong katunan unsay makaayo. Kay kining maong Biblia, kung ato ning tun-an mao gid tinuod kini ang mag-usab sa atong kinabuhi, no? Amen. Bisan sa dagan sa atong nagkalain-lain nga kahimtang, no? Matud pa niya diya sa bersikulo 21 sa Roma kapitulo 12.
Matod pa sa atong mga Biblia, basahon nato karon. Do not let evil defeat you, instead conquer evil with good. See? Amen. Di man ta magpahiuyon sa nining panahon na sa mga dautan sa ato pa ato usab nga dag-on ang dautan sa maayo. Amen. Di ta magpadaog sa dautan, no? Do not be overcome by evil, but overcome evil with good, no? Ayaw padaog sa dautan. Hinuon dag-ang dautan pinaagi sa maayo. Amen. So ang atong ingnon ta Kristohanon ubin kita nga nangalagad sa Dios kinahanglan nga dili mo respond kita pinaagi sa atong mabasa sa Biblia. Mo respond kita pinaagi sa atong madungog sa maayong balita. Kay niini mo kini ang prinsipyo. Prinsipyo this is the principle that is good ultimately triumphs over evil, no? So, kung ato kining i-respond og negatibo sa ato pa dili ni munga og bunga nga maayo. Kinahanglan mo respond kita sa maayo para sa maayo atong gidemonstrate ang kinaiya ni Kristo. Kay kung mahinumdum kita si Kristo sa dihang giluto siya, sa dihang gilansang siya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, sa dihang dito siya sa krus, giun sa siya sa mga parasiyo, no? Sa mga dili magtotoo. Amen. O katuntanan, bisan sa iya, paglatigo sa iya, wala gi siya ni balos, wala siya nagtingog-tingog nga naman, tungod sa iyang mapasayloon, may gugmaon, mapailubon, na aniya tanan. Kung ang tanan na kaniya, mao nang siya may gingon nga perpekto. Walay perpekto kanato, pero siya ang nagpaka-perpekto diri kanato. Nganuman, kay kung wa siya namatay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, wala takaron. Amen? Amen. Manang gusto niya i-demonstrate ang iyang kinaiya diri kanato. Nga mao'y ato usang sundon, atong awaton, no? Manang agitudluan kita, you have to reject vengeance. Sama ni Jesus. Wala siya nanimalos sa iyang mga kaaway, no? Wala siya manimalos sa mga tao nga wala nagpakabana kaniya. Mao to nga gi-encourage niya. Mao ni gingon nga nag-encourage siya sa mga magtuto not to retaliate against those who wrong them. No, kadtong mga naghimo og bati nila, dili nila balusan. Kay ang Ginoo man ang manimalos. Amen. Amen. Sama kaniya, wa siya nanimalos niya itong mga tao nga din naglatigo niya. Kay bisan pamanggani ang naglansang kaniya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Maabot ang panahon nga makakita ganiya face to face, no? So kitang tanan gitudloan kita unsaon nato pag-practice nga mahimong maayong sumbanan sa atong isig kaingon. Wala kita magpakailak, wala kita niya pailha sa iyang kaugalingon aron magpabilin kita nga dili matinuohon. Amen. Kundi gipili kita niya aron mahimo usab kita nga mga iyang mga katawhan. Gipili kita niya aron mahimo kita nga iyang mga anak. Yes, Lord. Gipili kita niya aron mahimo kita nga iyang mga balaang mga katawhan. So kay gipili man kita niya alang yan ang iyang maayong ingnunta katuyuan sa atong kinabuhi kinahanglan ato kining i-practice adlaw-adlaw. At ipakita sama niya nga nahigugma sa iyang kaaway, nahigugma sa mga tao nga naglutos kaniya, nahigugma nga bisan pa sa iya gipakasalaan siya, wa siya nag-ingon nga wa ko kasala, no? Gipakasalaan siya, gibutang sa iyang lawas ang tanan natong mga sala aron diya kaniya makaambit kita sa kinabuhi pinaagi sa atong pagtuo. Now, ni anak kita nining panahon na sa ato ang ingon nga haduol na sa kadaghanan moingon haduol na ngayang pagbalik. Bisan ang Biblia, haduol na ang iyang pagbalik. So unsaon nato nga kung haduol na ang iyang pagbalik, ato bagyud kini nga
hatagan og gibugaton sa atong kinabuhi ang tanan nga gisulti niya nga din atong gihisgutan. Labi na ang atong gisgutan sa Roma Kapitulo 12, versikulo 2, nga dili ta magpahaom sa pamatasan ining panahon na natural ato ginambuhaton. Manang gitudlo ang kita diri sa libro sa Roma nga kinahanglan ang atong pagkinabuhi. Dili nato inunta hatagan og gintang o dili nato hatagan og unsay nga ani kanang di nato i-practice ang iyang ginasulti diri kanato nganuman kay diya sa pagdemonstrate niya sa iyang kinabuhi dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, iyang gusto sad nga ato kanang awaton. Di kita kapalansang dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, dili ba? Amen. Kay wala na may dili naman to ingnon nga usab pa. Kay walay lain nga makahimo ni adto gawas kaniya ang gihatag sa amahan. Nga buluhaton ngadto kaniya aron sa paghatag sa iyang kinabuhi nga kitang tanan nga nagtuo kaniya makabaton sa kaluwasan. Amen. Ug kay dili man nato mabuhat sa unsa man atong buhaton, kinahanglan ang atong awaton diya kaniya ang iyang pamatasan. Amen. Ang pamatasan ni Kristo nga wala siya nanimalos sa iyang mga kaaway, ang iyang kaayo nga walay kinutuban nga may nakaingon ining atong kinabuhi karon nga diin mutura gyud kita kaniya makabaton kita sa kaluwasan. Amen. Praise God. O nga ang iyang pagpakita sa iyang gugma sa tanan niyang mga binuhat. Walay usa ka nato nga niya gugma. Ay bisan pa ang labing pinaka inunta dautan nining kalibutan na iya gayud ka nang gikabig. Kano man, tun kay buot siya nga way usa ka nato mawala, dili ba? Amen. Ug ang atong pagsalig kaniya tungod kay siya ang Dios sa katarong. Amen. Amen. Kay siya man ang Dios sa katarong, ikinahanglan nga ato siyang awaton. Ug i-demonstrate gayud diha sa iyang kinaiya nga mahimo sad tang ma-demonstrate sad nato sa uban ang iyang kinaiya nga atong naawat. Amen. Amen. Ang iyang kinaiya nga diha kaniya ang pagkapapainubsanon, ang pagkamapailubon, ug ang iyang pagka-Dios nga diin wala na gayoy ingnon talain nga ikakumpara kaniya. Amen. Kanan tanan niyang kinaiya dili man nato tanan maawat kay gingon nato di kita perpekto. Apan ang Biblia naghatag kanatog panag-ingnan nga aron kita mahimong suga nining kalibutana pinaagi sa iyang kahayag nga niya kanato. Amen. Amen. Ang iyang kahayag nga niya na kanato pinaagi sa atong pag-ila kaniya nga atong Ginoo atong manluluwas. Amen. Kung wala siya sa atong kinabuhi, no? Dili sab kita mahimong kahayag nining kalibutana. Amen. Musa gitagaan kita niya og panahon nga diin gipadayag niya ang iyang kaugalingon diri kanato aron ang matag usa kanato mo ila kaniya. Mo ila kaniya, mo awat kaniya, no? Dili kay kung nakaila kita niya wa tay buhaton. Ang atong pagtuo, pinaagi sa atong pagtuo, makaawat kita kaniya. Amen? Amen. Yes, Lord Jesus. Ang atong pagtuo, maunay ingon nga, makaawat kita ngadto kaniya. Dili nato ni maingon nga, di nato siya maawat. Nga naman. Kaya kung di nato siya maawat, ato kita, nagpadayon kita sa pagpaulipon sa sala. No? Ug nag-ingon si Jesus, siya ang kahayag sa kalibutan. Sa ato pa kung siya ang kahayag sa kalibutan, ang nagasunod usab kaniya, dilisan maglakaw diya sa kangit-ngit. Amen? Amen. So mao na nga kung naa nakita kaniya, ang suga nga niya kanato siya nga nag-atong gisunod. No? Atong giawat. Yes. No? So atong buhaton tungod kay sa iyang paghatag kanato nining iyang kinabuhi, kinahanglan maglakaw kita diha sa iyang kahayag. Amen. No? Wala niingon siya diha sa libro sa Juan Kapitulo 8, versikulo 12 atong tan-aw nung siya giingon sa atong mga Biblia.
atong ablihon sa makadiyot atong Biblia na apatay gamay nga panahon. Hallelujah. Ay kundi nato kini tagaan og pagtagad, dili nato masabtan pag-ayo, no? So atong tukion sa 1:8 versikulo 12. Unsay gingon diyan ni Jesus? Jesus spoke to Pharisees again. I am the light of the world. Whoever follows me will have the light of life and will never walk in darkness. Okay? Amen. Yes, Lord. Ingon siya, si Jesus mismo kini ang miingon ngadto sa mga parisiyo. Ako maong kahayag sa kalibutan, ang magsunod kanako dili gayud maglakaw diya sa kangit-ngit. Amen. Kung dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. See? Nahimutang kahayag. Kay naaman natong kahayag, nahimo sa tagkahayag. O ang kahayag nga niya kay nato mo kini ang magsaksi ngadto sa uban tungod kaniya. Amen. Amen. Dili ta mahimong kahayag tungod kay kinsay atong gialagaran kundi nahimot ang kahayag sad tungod kaniya nga niya kanato. Amen. Amen. Praise So, God. mo nang niingon siya, hallelujah, ang magsunod kanako dili gayod. Whoever follows me will have the light of life. I will never. Kana kung gingon niyang and will never. Og dili gayod. Maglakaw dia sa kangit-ngit. And will never walk in darkness. See? Klaro kayo niyang pangapulong. Sumaw na nga, sa atong kinabuhi, kung naa ka nato ang kining pulong nga atong inunta, kining pulong nga atong ikinabuhi, mao kini ang mag-ausab kanato. Amen. Mao kini ang maghatag kanatong kahayag, danag sa atong agianan. Mo na gingon niya sa Psalms 119 verse 105, no? Mo na nga ato tutukan kanunay nga kaning atong ginabasa sa matag unya og karon. Siya nga atong gisunod, ang iyang kinaiya mo'y gusto sa Ginoo nga mania kanato. Amen. So, Praise God. dili kita makasunod kaniya kung dili kita mga lagad kaniya. Kung dili kita musunod, kung dili nato ikadalit kaniya ang atong kinabuhi usab, no? Mo na nga kitang tanan, hallelujah, nga nagsunod kaniya, ang kahayag, wala na kita karon maglakaw sa ngit-ngit, kay nga naman na naman taniya, pan kung ikaw nagpadayon ka sa sala, mo ni gingon kang ngit-ngit, sa ato pawa pa ka nagsunod kang Kristo, wala pa diya nimong kahayag. No? So, unsa nimo pagsunod kaniya, mo nang yun siya, ayaw pagpahaom, ayaw pag kinabuhi, ayaw, unsa may gingon niya sa atong gibasa kaganina sa Roma 12, no? Sa Roma 12, versikulo 2, nga di kita magpahaom sa pamatasan ni ining panahona. Sa ato pa, kung atong ipahaom ang atong pamatasan ni ining panahona, sa ato pa, wala pa kita maglakaw diya sa kahayag. Wala pang kahayag diri ka nato. Kay niya naman siya sa atong kinabuhi, kinahanglan di ta maglakaw sa kangit-ngit. Kay ang nagsunod kaniya, kung ang kahayag niya na nato, di na ta maglakaw diha sa kangit-ngit. Amen. Amen? Praise God. Maniging niya sa Juan, na atong gibasa, Kapitulo 8, versikulo 12. So sa ato pa, kay di naman ta niya gusto maglakaw ta sa kangit-ngit. Maglakaw na ta sa kahayag. Unsa man nato pagkahimong kahayag sa uban? Kung ang atong gibuhat, ang atong inunta na ata sa kangit-ngit, ang atong gibuhat ang mga buhat nga iyan ning kalibutan. So mabito nang gitudluan kita niya para masayod kita sa iyahang kabubuton. Unsay maayo o perpekto. Okay? Bisan di ta perpekto, pero gitudluan ta sa Ginoo sa paglakaw diha sa iyang kabubuton. Dili ta maglakaw nga daw walay mga alamag, no? Kay ang mga buta o maglakaw uban sa buta, mga tagak sila sa kanal.
So mao nang gitudluan kita unsaon nato nga kining atong kinabuhi, no, may sama sa kinaiya ni Kristo. Amen. So kung sa inyong nahimutangan, lisod kaayo para ninyo ang pagsabot nga ang Biblia makapausab sa kinabuhi sa tao. Kinahanglan inyo kining tagsa-tagsaon pagbasa ang Biblia adlaw-adlaw. Ano man, kay diya sa inyong pag-adlaw-adlaw nga pagbasa sa Biblia, makat-on mo unsay gitudlo ug unsay atong angayan buhaton. Kay diya sa atong pagpamuhat bisan pang kabubuton sa Dios, mo nay number 1 nga gusto sa Ginoo nga buhaton sa iyang mga magsusunod. Amen. Amen. Shout out nato atong anak sad si Win. Salamat sa Ginoo sa imong pagpamati anak ko. Salamat sa pagpadayon nimo sa pag-share, padayon sa inyong pagsunod sa atong tulumanon. Kay ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato. Amen. Yes, Lord Jesus. Ang dalaygon ang Dios uban sa imong tibuok panimalay diha. Dalaygon ang Dios sa katapusan. So, unsa na to pag-demonstrate sa kinaiya ni Kristo kung ang atong ikinabuhi nga naa kita sa kangit-ngit, di ba? So kinahanglan na di na kita magpahaom sa pamatasan niining panahona. Amen. Kung sa una ang imong kinabuhi bati, kinahanglan karon nga naa kang Kristo, imo usab ka nang imo ka nang ipahuuyon sa kabubuton sa Dios, no? Mana nga giluwas kita niya para di ta maadto sa kalayo. Giluwas kita niya aron kita makat-on sa maayo, no? Giluwas kita niya aron atong ikatunan unsaon pagka mapainubsanon, pagka masinabtanon, pagka mapailubon, no? Mo nay gusto sa Ginoo nga atong awaton sa iyang kinabuhi. May nungdom kita dili ang tanan nga moingon Ginoo Ginoo, matod pa sa Biblia sa Mateo 7:21, no? Makasulod ngadto sa gingarian sa langit kundi kadto lamang nagsunod sa iyang kabubuton, no? So niini ato gayong hinukluban kanunay ang pulong sa Ginoo. The Bible is an instrument, an element, ang elemento o ang instrumento para pag-transform sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo nga atong pagatun-an, ang kasulatan mao kini ang mag-transform sa atong kinabuhi. Amen. Amen. So kung diha sa imong kinabuhi naapa ka sa imong mga naandan nga gawi, kinahanglan imong yung kinasing-kasingon sa pagpasulod si Kristo sa imong kinabuhi. Ano man, kay tingali sa imong pag-ila kang Hesus nga siya ang imong Ginoo, wala ka pa sa kamaturan. Kay kung naakas kamaturan, di na ka magsunod nga nang nagkalain-lain nga buhat dinhi sa kalibutan, no? Kay kung buot ka nga masayod pagyud sa iyang pagkasiya, sa ato pa, ato siyang pasudlon sa atong kinabuhi. Sa tibok natong kasing-kasing kalagon ahuna og kusog ato sad siyang alagaron. Amen. Og simbahon diya sa espiritu og sa kamatuoran kay siya ang Dios nga di makita og dili mahikap. Apan sa diyang usangpit kita kaniya, tubagon kita niya. Kung unsa imong problema, siya sad ang magasulbad niya na uban sa imong paglihok. Kay nagkinahanglan kini og aksyon, dili kay mingon na ka nagbasa ra ka o imo na nang gibasa niya di wa kay aksyon. Unsa ni yung pag-angkon, di ba? Sama sa kana sa mukha mo, mo palit ka sa imong pagkaon, ug di ka magluto unsa ni imong pagkaon, no? Di ka makakaon nga luto, kaunon nimong hilaw, no? Ingon ana, sayon ra kaayo buhaton kung ang imong kasing-kasing abli kang Kristo. Amen. Manang ingon siya sa Biblia, nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok ug kung may makadungog sa akong tingog, moabli sa iyang pultahan, mosulod ako sa iyang balay, musaw uban kaniya, mukaon siya uban kanako. Amen. Tudluan kaniya unsaon nimo pag-reject sa panimalos, tudluan kaniya unsaon nimo pag-practice
nga aktibo gyud nga buhi gyud sa iyang kaayo nga naa nimo. Amen. Tudloan ka niya nga mahimo kang maayo ngadto sa uban instead nga imong dauton, imong kaaway, imo siyang higugmaon, no? Tudluan sa kaniya sa panahon nga wala kay gugma sa imong kaaway nga dili nimo angay higugmaon, tudluan kaniya unsa nimo paghigugma sa imong kaaway nga dili nimo angay higugmaon. Tudluan sa kaniya sa pagsalig kaniya nga adunay insakto nga timbangan. Kaya pagsalig sa Ginoo naa ginay timbangan, maayo og timbangan, husto nga timbangan. Nganuman, kay kung nahigugma ka sa Dios, nya di nimo ihalad ang imong kaugalingon ngadton niya. Ayaw pag imong nahigugma ka sa Ginoo. Kung isalig ka sa Dios, apan do na kay butang kanin salig ko sa Ginoo pero wala kay lihok. Naaday nay resulta. Nga maayo dili gayud, no? So kinahanglan husto nga timbangan. Trust in God's justice. Siya mo ay hatag nimo og maayong timbangan. Mo trust kaniya. It's all about justice. Amen. Kung maayo ang timbangan, it's all about justice. King ano man, nakay hustisya. Madawat nimo ang saktong hustisya kay maayo man ka manimbang, no? Husto man ang imong gigamit nga timbangan, dili tikasan, no? Mao na, i-demonstrate sa nimo kung nagtuon ka ning Biblia, kung naan nimo kining Biblia, sa to pa tabangan sa kaniya sa pag-demonstrate sa kinaiya ni Kristo. Amen. Amen. Bisan sakit para nimo. Sakit kay nimo, pandi ka kaingon. Ngano man, tungod kay ang kinaiya ni Kristo, sadyang gidughang siya, gikurunahan og tunok, gibunal-bunalan, unsa may iyang gibuhat. Nagpailog siya. Amen. Nagpailog siya. Ang iyang gugma naglabaw gayud. Mo nang bisan pa dito na siya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ningon pagid siya amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ni? Amen. Mao kanay gusto sa Ginoo nga atong i-demonstrate. Sakit man tinuod. Usahay na mga butang nga di ka kasabot. But you have to give in sa Ginoo. Di ka mo give up. Nga naman. Imo nang ihatag sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo nasayod. Unsa na ang imo ang kasinatian. Amen. Mo nagingon niya, pagkabahandianon gayud how great are God's riches. How deep are His wisdom and knowledge. Who can explain His decision? Who can understand His ways? No? Wag yun. No? Wala yun. Muna ninyo siya. O nangingon sa kasulatan, who knows the mind of the Lord? Who is able to give him advice? Who has ever give him anything so that he had to pay it back? Ilalimang ka. Ngayong basahon. Masahon lang na nimo. Versikulo hala. Basahan na ninyo. Naana sa Biblia sa Roma Kapitulo 11, versikulo 33 ngadto sa 35. Labasahan na ninyo. Og diha amang kaniya ang tanang kadungganan, tanang himaya, tanang pagdaig, pagpasalamat kay kung wala siya tinuod wa gid ta. Amen. Amen. Kay hangtod sa katapusan, no? Iya ra gyud ang tanang himaya. Amen. Mag-ampo ta. Sabat sa itong pag-ampo, himo akining imong kaugalingon nga pag-ampo. E diya sa imong pagsabat, himon kanyang anak. O kay anak ka man, kinalan awaton nimo ang kinaiya sa imong amahan. Amen. Amen. Sa imong ginikanan. Awaton nimo ang kinaiya sa imong ginikanan, kay anak ka man. No? Amen. So diri ato kining dadon sa pag-ampo. Mag-ampo kitang tanan. Ug dawata si Kristo pag-usab sa imong dughan, pasudla siya. Kay doon na siya ipakigsulti kanimo sa dihang musunod kaniya. Amen. Yes, Lord Jesus.
Amahan namo nga naa ka sa langit. Amahan na mauna ka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Sa ngalan Hesus. sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. Ani amidol ako kanimo, O Ani Dios. amidula ko kanimo, Diyos. Mausa ka Sa makasasala. ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo ako. sa tanang kong mga Sa sala. tanan kong mga sala. Nga nahimo batok Kanahimo kanimo bato kanimo. sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa buhay. ug sa O sa unahon. una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. hugasi ako Ugasi ako. sa imong hamili nga Sa dugo. imong hamili nga dugo. Nga imong giula Nga imong giula. ngadto sa krus sa Sa Kalbaryo. krus sa Kalbaryo. Sa tanang kong pagkadautan, Kung pagkadaw. sukad ako nahimugso Kada ko ni Mugso. sa sabakan sa akong inahan Sa akong inahan. hangtod nining panahon na. Kaniling panahon. Ug karon Ginoong Hesus, Karon Ginoong Hesus. mila ako kanimo Mila ko kanimo. nga akong Ginoo. Nga akong Ginoo. Ug nagtuo ako Ug nagtuo sa ako kinasing-kasing gayon. Kasing Nga ikaw may gibanaw sa Ikaw Dios ay gibanaw sa gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Karon dayon Ginoong Karon Hesus, dahil Ginoong Hesus. giablihan ko Giablihan ang ko akong ang kasing-kasing akong kasing-kasing. ug sumulod ka Ug kanako. sumulod ka kanako. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri Maghari kanako. diri kanako. Ikaw na Ikaw na. ang magtultol Ang kanako magtutol kanako. sa pag-alagad Sa kanimo pag-alagad kanimo. sa tibokong kasing-kasing, Sa tibok kong kasing-kasing, tibokong kalag, Tibokong kalag. huna-huna, Una-una. ug kusog, Ug kusog. ug sa pagsimba kanimo Sa pagsimba sa kanimo. espiritu Sa espiritu. ug sa Ug sa kamatuoran. kamatuoran. Salamat Ginoong Salamat Hesus Ginoong Hesus. sa kapasayloan Sa kapasayloan. sa akong mga sala. Sa akong mga sala. Ug isulat Ginoo Ug salat Ginoo. ang akong ngalan Ang akong ngalan. sa basahon Sa sa basahon. kinabuhi. Sa kinabuhi. Salamat sa imong mga pulong Salamat sa imong mga nga pulong. akong nadungog Nga akong nadungog. nining orasa. Gining oras. Tabangi ako o Dios. Tabangi ako, O Diyos. Nga diha kanimo Nadiha kanimo. pahaom Ipahaom. ang imong hunahuna Ang imong unahuna. diri kanako. Diri ka na ako. Pag-usab Pag-usab. sa akong hunahuna. Sa akong unahuna. Ug tabangi ako o Dios Tabangi ako, O Diyos. nga makahimo ako Na makahimo ako. sa pagbuhat Sa pagbuhat. sa imong Sa kabubuton imong kabubuton. sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Niya akong gipangayo Kini akong ug gipangayo, gipasalamatan Ug ipasalamatan. sa ngalan sa Amahan, Sa ngalan sa Ama. Anak, Anak. Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Ug kay midawat ka naman nga si Jesus imong Ginoong manluluwas ang Biblia nagaingon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 alam ni adtong tanan nga midawat ug mila kaniya giatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Yes, Lord Jesus. Umingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Diya sa bersikulo 16 nagaingon diya sa nanghingapin niyang grasya giatagan usab kita niya sa katungod sa walay puas nga panalangin. Amen. Yes, Lord Jesus. Ayaw walay puwas na panalangin na anak kanato kay gitaga ihatag na niya kanatong katungod. Amen. An kun di na nimo i-claim adlaw-adlaw di ka kadawat, di ka ka-enjoy ana. Amen. Sama nga na nagpadala nimo, ani mo i-claim so unsaon nimo pagdawat, unsaon nimo pag-enjoy. So dawata gidawat na nimo karon, hala i-claim na nimo adlaw-adlaw. Amen. Na ang land diya sa espiritus kamaturan kanunay mo siyang istoryahon. Amen. Amen. Sa ngalan ni Jesus. Busa ang ako nga pag-ampo, kanatong tanan nga ang Diyos nga may tinubdan sa paglaom. Minaagi magpunoon ta kanatong tanan. Hallelujah. Sa tanang kalipay o pakigdait, pinaagi sa atong pagtuo kaniya. Hallelujah. Aron magpadayon kini sa pagtubo sa ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo taliwala kanato. Amen. Amen. Praise God. Daghang kaayong salamat ang tanang dungog, tanang gahom, tanang kadungganan kaniya ra gayud sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo Amen. Yes, nga atong Ginuog manluluwas. Musa ay magkalimot sa pagsunod dining atong tulumanon sa matag adlaw nga Lunes ug Huwebes uban sa atong matag adlaw sa atong panimbahon sa adlaw nga Domingo sa atong live broadcast sa radyo sa DYRB Cebu. So, hindi na lang mitaman. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom.